Sa atong pagsaulog sa atong nobinaryo, padayon tang namalandong sa atong main theme nga Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan niya. Karong adlaw, ikaupat nga nobinaryo, ang atong sub-theme nag-ingon sa pagpaminaw masabtan ang tanghaga sa kinabuhi. Unsa may in English ani? In listening, we understand sa maning tanghaga. Proverb or riddle or puzzle of life. Ah, mga no? Kilingay mong tupad ing na unsay tanghaga ron nimo. Kana bang ana bitang panahon nga makaingon ta nganong naa man ni? Sama sa mga apostoles, giistoryahan ni Jesus og sambingay or mga tao in general nga ang uma nga gitamnan og trigo sa mag-uuma, nahibong ang iyang mga sakop nga ni amay mga sagbot nga mitubo, nga trigo man unta to'y gitanom, nganong ni amay sagbot? Ah, di ba? Purti man ta nakong paningkamot, pader, pagtudlo aning ako mga anak nga lima ka buok. Mao ra man ang akong gisulti nila, mao ra may akong gibuhat. Wa man ko magtudlog binuang, ngano ning usa kusog man kay musuyop? Mulahi man gyud. Di ba? Naman mo inana, no? Nya moingon sa denta sa atong sulbad-sulbad, ah, pareha ra gud nas bulig sa lubi, naa man gibuang. Ang ato ganing tudlo, lima ra na kabuok, wa man gina magtupong. Oh, ina na nga. Mo na ato mga sulbad-sulbad. Pero unsa man gyud sulbad? Nga naa day yawa. Naa gid ay ning yawa. Ilingi ay mong tupad. Ingna naa yawa. Ingna ba? Pero dili nang imong tupad mo yawa, ha? Di na mo yawa. Pero naay yawa. Mo na, kay naa may yawa, niya ang yawa, gamhanan man, sama man sad siya Ginoo, pero ubos siya gahom sa Ginoo. Mao na nga, kung dunay mga sakop sa Ginoo dinhi sa kalibutan, pasabot nagsunod sa Ginoo, naa say mga sakop ang yawa dinhi sa kalibutan nga nagsunod sa yawa. Nya magdungan day na sila tubo. Ang umas Ginoo mao ang kalibutan. Ang Ginoo mo'y naghimos uma sa kalibutan, ang yawa mo'y tigbutang og mga sakop niya. Ug unsaon man pagbutang sa yawa ang iyang mga sakop, nga di man sad siya gahimos tao, pinaagi sa sala. Iya tang tudluan sa pagpakasala. Ha, daghan man kay inyo dinhi nga mga yawanon kay mga sinultihan ba? Unsa may mga yawanon nga sinultihan? Di man kita kalikay, pader, makasa man kita. Oh, ano? Sao man gyud, pader, tao ra man ta, di man kita kalikay. Kana mo na mga yawanon nga mga tudlo. Ay, giling niya imong tupad ina ni gamit ka ana. Excuse ba? Excuse. Tao man gyud, pader, makasaha man kita kay tao man ta. Mo na gamiton kasagaras mga bana. Kasaha man kita, pader, kay usahay saon man sa sukaran gyud ka nga magdi ka mukaon. Ina ba? Gigutom sa gid ay ka. Kay kung sukaran ka niya, busog kay ka, moingon mo jud ka, ah, di sa ko, busog kay ko. Oh, nya kinsa may nakapagutom nimong banaha ka, nganong nikaon man ka pagsukad sa silingan, basig wa ka pakan-as imong asawa. Oh, na siya kay ang imong asawa otro sang yawanon. Magsige ra yaw-yaw, sige yaw-yaw. Nya hikap ang banaw, iwakli, iwakli. Ana na. Ah, nya to ay silingan nga kusog ay muhapuhap. Wa, so, muparaing pa. Wa, so, mas humot pa. Wa, so, mas sexy pa. Oh, samot. Kinsa may di mukaon ana, bisan ganig busog ka, maglaway man ka usahay. Ana na siya. Mao na ang yawa. Tintalon ta sa pagpakasala. Mao na ang Ginoo kay struggle man eh, magsigi man gyud nig contest ang yawa og ang Ginoo, gigamitan sa Ginoo og kaluoy og pasaylo. Mao na diri sa atong unang pagbasa sa Wisdom of Solomon, kaalam ni Solomon, ingon diri, gamhanan man gyud kay ka, Lord. Wa man gyud tay arang nimo, pero ang imong gahom nga grabe gyud kaayo, almighty gyud, imong gigamitan og kaluoy. Ah, nindota, no? Kana bitang taong gamhanan kayo, nya maluluyon, matouch ba yata, no? Ano bang moingon ang tao bang usa lang nako kasulti, bitay na ng liog nimo, pero I will pardon you. Ah, sa Ginoo, salamat in taon, salamat. Makana, labi nag ikanay bitayonon, ana, gaandam na diyang pisi kay in public, bitayo na ka, nya moabot dayon ang Prime Minister, sige na, absuelto na na. Asos, mura kag, imagine ako, no ba? Nana ang berdugo, gadana sa kanang wasay nga perting dako ay putol sa imong liog. Unya, mubarog dayon ang Prime Minister or ang Emperor. Ah, ayaw lagi dayon. Tagay lang sana siya chance. So, ay, Ginoo. Mao na gigamit sa Ginoo. Hilingan na sa imong tupad. Ingna, mauna nga buhi pa ka karon. Ingna mauna ang hinungdan nga buhi pa ka karon kay naluoy ang Ginoo nimo. Mao na nga makapangutana ta nganong buhi pa maning tawhana karon nga purti maning pangawat og kwarta sa atong nasod. Trillions man ang gipangawat ani mga tawhana. Nya magsige pagyug papriso sa mga wa mangawat. Sila hinoong nangawat mao pay kusog kay mo papriso. Unya ang wa mangawat mo ilang ipapriso. Sila nga mga nangawat mao hinooy mo pa-impeach sa wa mangawat. Ngano man? Nya mulampos ra ba sila? Ngano man na? Ngano wa man ni sila mga matay? Naa hinooy driver in tawag habal-habal nga naningkamot nga mabuhi, mao man oy patyon. Naa hinooy mga naningkamot pag-drive og taxi, mao man oy patyon. Nga di raman, wa raman. Mao na makapangutana ta, nganong nia pa man ni sila? Tungod kay naluoy ang Ginoo. Angay bang kaluyon kini mga taong nangawat og trillions sa atong panudlanan nga purti na gid hinoong lisura nato, nangamatay pang atong mga isigkatao tungod atong ghost flood control og substandard nga flood control, purti nang daghanang patay tibok Pilipinas tungod aning ilang pangawat aning flood control niya. Wa ra ba imbestigahi karon? Siging focus anang impeachment. Unsa man, gusto pa mong mabuhi pa ning mga tawhana? Gusto pa mo? Kusga. Yawa giday mo. Yawa mo eh. Ang Ginoo, wa pareha mo atong mga tao sa nga sulugoon. Lord, ibto na namo ang mga sagbot. Ingon Ginoo, ayaw. Ayaw ibta. Pasagdi lang na nga magdungag tubo. Moabot ra ang panahon sa pag-ani. The harvest time. Ah, sige, sige, lingya imong tupad. Ingna, dunay pagpangani. Anihon ra ka. La, jadin ka kabalibad, ana. Di ka kabalibad. Usa sad na kakamatuoran sa atong kinabuhi nga naa gyud tay schedule nga idto na ta dinhi sa kalibutan. Unya kanang pagpangani adto na didto buwagon ang sagbot og ang trigo. Ang dunay bunga dad-on sa langit. Ang way bunga kay dahon ra isugba sa kayo. Ang mga kawatan asa man isugba? Adto sa kayo. Ang mga sigig palit og mga raffle tickets adto sa langit. Ah. Kanang niundang nagpalit og raffle ticket, asa mo na ibutang? Ambot gano, nakapalit lang ka usa niya, niundang na, basin, ambot lang ka, no? Pero kana yung mopalit yung raffle ticket, bahalag wa na gikaon, asa man na? Adto sa langit. So, matod pa sa unang pagbasa, Ginoo, imo ming gipakitaan nga mao di nay angay batasanon sa tao ang pagkamaluluyon sa iyang isig katao. Maluoy gid unta ta. Ako, wa man jud ko magampo nga maimpirno ning mga kawatan. Malipay ra man sad ko nga magkita-kita ta didto sa langit. Di ba moingon din tayo gabot sa langit ba? "Ikaw man tong nangawat to." Nya moingon din siya, "Oh, bitaw ako to nangawat kay wa naman na. Dayag naman ito sa langit. Pila gyud nakuha nimo atong malita?" Sa mga bitaw tintal jud ato, mga 12 gyud ka malita ako nadawat. Siya, "May gani nalangit ka no. Nganong nalangit man sa ka nga impirnohonon ta kay kang buanga ka?" Ana, siya, grabe gyud kaluoy ang Ginoo. Ana, nya ang kadto sang ilang gipapriso, pananglitan ron si Jinggoy ba ron, mamatay ra man sa si Jinggoy niya. Adto dito niya magkita na sila sa nagpapriso, "Ikang buanga ka no, imo jud kong gipapriso." Nya moingon ni siya, "Saylo alan ko, Jing, kay saon nagtintal jud ko siyawa. Oy, may gani gikaluy-an ko sa Ginoo." Siya, "Aw, ako bisag imo kong gipapriso, mao man sa to'y nakapalangit nako." Ah, ndot ano, sana all. Sus, pagsud di mo sa langit, kay nipalit man kag raffle ticket, di namatay ka, pag human, sud ka sa langit, pagsud gyud nimo didto sa pultahan, eh, doon naman dito yung registration, no? Kana mo register man ka dito. Sus, ang imo yung gisundan pag-register, ang kabit mas imong bana. "Hala, ni ang manimbuang dako diti." Ana, nya mingon ka, "Nganong ni amang ka dinhi?" Pero di naman kuno kabati og kasuko dito kay sa langit wa naman ko'y kasuko. Oh, wani kasuko. Igo lang kami. "Hala, ni lagi kaday." Ana siya nga, "Oh, tawagan ni imong bana gauna. Kami may gakuyog." "Oh, kamo may gakuyog sa kong bana." Isa, "Okay. Dito mamis purgatorio kaming duha. Ana, nya ikaw kay buotan man ka ni ditso ra man ka diri. Dugay-dugay mis purgatorio ay." Nya ambot nganong nagkuyog man sa mi pagsuod. Ah, ala nindot ano. Nya maingon ka, "Sana all." Oh, di ba? Nya okay na ninyo mga asawa. Okay dili? Abi kamong mga bana, mananglitan ron ug ang imong asawa nakapangabit, nya pari pa gyud ang nakabit ana no. Ana, nya namatay to sila ana, sus, pagsod nimo sa langit didto man ang pari nagmisa pa. Ah, nya ang liktor ang asawa lang gyapon nimo. Eh, bebe, unsa man mo okay ka bana? Ah, di ka mo okay, di jud ka malangit. Muna maluluyon gyud ta. Unya, di man ni nato kaya, mao nang niingon si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, ang Espiritu Santo maoy mutabang nato, tagaan ta niya sa grasya nga maliwat tas Ginoo nga mahimong maluluyon. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, unsa man? Niingon ta diri, "Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon." Kita sad mahimo sa tang maayo ug mapasayloon. Ako mo pasaylo ra gyud ko ninyo bisan pag di kayo dako ang inyong gipalit nga raffle tickets. Total di man sa gid mo kadaog kay gamay ra man mo gipalit, no? Og gusto gyud mo mudaog, ubay-ubay ha. Ano, no? Matanawa pila pay atong halin karon, 45,192 pa ka raffle tickets. Pero pakpakan nato ang namalit niini sa. Salamat kayo. Pagkanindot og daghanon lang gid unta ni. Kutob na lang ni karong July 25 ha. Itong pagpamalit. Sila, sige, panuroy mo. Naidaghan kay nato ron, nagnuroy tickets. Niya, pamalit sad mo, pinaagi sa atong GCash, pinaagi sa atong kuan, kaning bank accounts, kwarta padala. Ana, karon napay time, no? Hangtod pa nis alas 7 sa gabi sa July 25, maligya tag tickets. Anya, og kamo sa mga online, kutob ra ta July 22 kung gusto gyud mo tickets, July 22 ra ta kutob kay process pa man namo in town, amo pa nang kubrahon, ana, tan-awon pa nas bangko sa GCash. Pero O gusto gyud mo mopalit or gusto lang gyud mong mo-donate, dako kay tag panginahanglan karon. Sa ato lang pista, nagkinahanglan pa tag mga 3 million para atong gastuhanan sa pista das premyo. Oh, di ba? Dako-dako pa na eh. Nganong mura man mo'g naluya? Unya, ang atong bell tower, human-human na, bayrono na lang na nato. Nya ang atong adoration, hala, magsugod na tagamit karon. Wala mamugwa malipay. Mugamit na ta karon ba? Ighuman aning misaha, magdaan na ta didto sa atong consecrated host para mao na didto. Pwede na mo makabigil diha hangtod alas 9 o anas gabi, alas 10 gabi. So open na na. Pero mohangyo ko sa mga kopradya, naminaw mo, pag-assign gyud mo usa diha ka tawo nga maoy mo maglingkod lagi siya diha, unya maglimpyo-limpyo ha. Kada adlaw mag-shifting lang hangtod kagabi eh. Nya musod mo diha, wa man ay mga lingkuranan, ang inyo ra gyung buhaton lingkod, luhod ana. Lingkod lang mo salog ba? Hubua lang inyong tsinilas. Nya kamong mga dili na makalingkod, di na makabarog, ambot unsaon ka na ninyo bitaw. Ato lang pamutangan diha kuan mga lingkuranan, pero napay mga kuwang diha. Sige pataog dugang no. Nya suggest lang sad mo, sultihi lang kanang magbantay diha. May untag na lingkuranan. Dad-i lang sad ngatong mga lingkuranan naman tay mga kuan diha, mga monoblak ana ha sa pagkakaron, pero ato pa nang isigig improve na pay mga adjasonon diha. Tingali na panahon nga ato usang siradan, pero mugamit na tagsugod karon. Salamat kay ninyo, pero wala pa na mabayri ha, gamay patag nabayad ana muna palit yung raffle tickets nya. Napa diha atong CR, lisod kayo ilakaw ari oy na atong CR diha, ato nang trabahoon sad, padayonon ta na nya. Napata dihay Walk of Apostles nya, pay atong bangko nga ilisanan, daghan kay tag panginahanglan mo na nga maluoy intawon mo sa atong parokya. Ni ari diri si Archbishop Abit niadtong gahapon nya, lingi-lingi siya in siya kay nakari man siya diri katong mao pay bag-o pa ko diri. Karon pagabalik niya siya, hala, grabiha ani siyan, siyan naman magsiyan siya, nindota sa inyong gibuhat, congratulations ninyo ha, ana siya. Ugma balhino na ka. Wala pa siya ningon. Pero wa sa takaybaw. Ana, pero nalipay kay siya. Nalipay gyud kay siya in siya. Nindot gyud no kana bitang naa tay panghuna-huna mo niyang gisulti ba. Kita bang mga pari, nindot gyud nga maghuna-huna ta sa mupuli nato nga ato silang tagaan og maayong facilities. Ano na yung mga panghuna-huna sa tong obispo? Insa nindot na kana bang dili nimo tagaag kalisod ang mupuli nimo. Ano? Na, ningkamot lang taan eh.